May time na maligya po eskwelahan og manay migo. Mao? Doble kayod migo para makahuman ko migo. May ako pangarap migo, makagraduate ko, magkita mabuo akong pamilya migo. Mora ginaw pa. Moro yun na yung pangarap. Mora ginaw pangarap nako magkita sa akong magigsuon. Minyo na po gaya. Di pa na. Ay. Eskwela pa taon migo. Aw, estudyante ka? Oh, estudyante ta migo kay. Kibali, nang maligya kag taho while nag-eskwela ka. Oh, migo. Wala po na ni mo gikaulaw. Oh, di na ko kaulaw na migo kay kuha akong mga pag-eskwela migo sa pagbaligyan tao. Mao? Ato paminawon wa kita. Wa jud kay may abot. Ati maabot na migo kung paminawon na to ilang mga istorya migo. Hello man pero kamot ko kay para sa akong kaugalingon na maka-eskwela ko migo. Mao? Kibali ikaw rin lang pa eskwela sa imong kagalingon karon. Oh, kada tong elementary migo ako pa gini eskwela hantud nag-high school ko. Hantud nag-college ko karon migo. Aw, kibali college student ka karon. Oh, college student ako karon migo. Pero wala ni mo gikaulaw ang pagpamaligya ni mo taho while nga nag-eskwela ka. Oh, di na ko ikaw migo kay mao mo gini sustento sa akong pag-eskwela migo. Mao jud ni nagsustento sa imong pag-eskwela. Pero sa imong pag-eskwela wala po ka ginabuli. Oh, clemente man migo pero di ako na palapos og tunggan migo kay wa jud kay mapudulungan ko akong paminawon sila. Kunang karon migo na padayon jud ko eskwela migo kay para mo ni dahilan para basig magkita sa mga igsoon migo kay dugay na gid 20 years na gid mi wala nagkita karon migo. Grabe, believe ko sa imong abilidad ba. Wa jud ni mo gikaulaw ang imong pagpamaligya while nga nag-eskwela ka. Haman day imong ginikanan karon. Kanya-kanya ng mga pamilya migo. Aw, kanya-kanya na mong pamilya. Dugay na po kagibiyaan sa imong ginikanan. Oh, dugay na ba. Pilapidad na ko ma 6 pa nagpuyo ko bisig kinsa akong gipuyan migo. Sa una migo sus. Akong kinabuhi sa una migo. Grabe kalisod kay sa akong kinabuhi migo. Di ko kakaon kung dili ko kabuga, di ko kakabog tubig. Bisag makakabog kag tubig migo. Wala ka sa pagkanan. Di kanila binlan og sudan, di ka kakaon tarong kay kuan. Siguro lagi ka nakipuyo lagi migo. Mo nang maningkamot jud kami migo na kuan mo unsay ilang mga istorya nila tumanon jud mo manang magkugi jud kami migo. Nibilib ko sa imo ba kay bisag ingon ana ang imong sitwasyon. Naningkamot man jud ka sa imong kagalingon para maka-eskwela ka. Taga-adlaw jud nimo ginabuhat. Oh, taga-adlaw. Way relax nila kay pwede magpaluya-luya kay paluya-luya ka wa di kay paingnan. Unsa man imong klase pang adlaw pang gabi? Panggabi migo. Aw, pang gabi mo nang sa adlaw mamaligya kag taho. Mo ginamong taho migo. Napoy unsay mo baligya po og manay pagka napoy time na maligya po eskwelahan og manay migo. Mao? Doble kayod migo para makahuman ko migo. Tagsa ra jud tawo nga pareha sa imong karon. Na sa imong sitwasyon naningkamot jud ka og eskwela para makahuman ka. Buligan jud ka sa Ginoo no. Oh, kaloy-an ta sa Ginoo migo. Unta na kuan mi ako pangarap migo makagraduate ko magkita mabuo akong pamilya migo. Mora ginaw pa. Moro jud na imong pangarap. Mora ginaw pangarap nako magkita sa akong magigsuon. Magbuo akong pamilya migo. Nagimo gani kog page migo kay pa basing maoray we migo ba na magkita mi sa akong mga igsuon migo ba. Ay naghimo kag Facebook Oh migo. page nimo. Oh Facebook page migo nagpara Unsa mo pangalan sa imong page? Jumare kuan na space sa taho vlog. Aw. Kay bali mo naghimo kag Facebook kay para mo ray way nga makita nimo ang imong maigsuon nga 20 ka tuig na mo nga nakita. Gagmay pa mo nagbuwag. Ang may pagkain may edad pa nako 6 ang pinakamanghura nako wa pa murag pito pagka Buwan. buwan ang kuan. Imong kinamanghuran. Oh, Pero wala kay balita karon ug asa imong maigsuon. ang ingon sa akong kuan lolo tada ko nagbuhol lagi. Ilang papa nila si Efren Barcelona. Oh. Malagi niya ako kalimot ko sa mga pangalan lagi kay gagmay pagud mi kay nga kuan ko nga biya gud mi gagmay pa kayo. Nya. Walay ko lagi ako dito lagi na mag-isip ko pangita sa ila kay ako kailaw kalimot ko sa mga pangalan ni mga pangalan lagi mga naong. Pero ang mga ngalan sa nakalimot po kag ngalan sa imong igsuon? Oh, nakalimot ko. Apelyido? Barcelona ang ilang papa nila. Barcelona, Efren Barcelona. Efren Barcelona ang ilang papa nila. Oh. Sige ha, basing moabot ay ang panahon nga magkita ra mo sa imong maigsuon, no? Basin na gitugot sa Ginoo nga magkahimamat mo, magkasugat mo sa dalan ba, no? Di ba? Dili akong ipangandoy gani. Imuha ng kaugalingon? Dili migo, angkat ra nimo. Angkat ra na imong taho? Pila may imong angkat ana? Ano migo, itan-tanan apilang mga kwan suglanan. 800 tanan. Pila ihatag sa imo?
Payo na amigo kay. Ha? Ay na kay bisig imo nang gamiton kay. Mo na giingon, ang tao nga maayo, buligan po na sa Ginoo og maayo. So padayon sa imong pag-eskwela ha. Oh, kaya tag mo. Ay na amigo. Kay. Ha? Ay na. Kinasingkasing ko ning hatag ko. Ay na amigo kay. Ay lagi. Ay, lagi. Oh, may na lang ni imo ang pang-eskwela, pang-baon. Ay, Ano lagi. ba? Ay sige. Ay, lagi. Ay lagi. Oh, Eh, dawat lagi. Ay dali. Dali sa ba? Ay og lakaw. Oh. Dawat lagi ni. Ay na lagi amigo. Kita. Ha? Sige lang. Mo na giingon no, ang maayong tao taga-ag jud grasya sa Ginoo. Pagbuot sa Ginoo nga nagkita ta karon, padayon og eskwela nako ihatag sa imo. Ay na amigo. Ha? Sige lang dawatan ni. Kinasingkasing ko ning hatag sa imo. Ha? May na lang imo ang pangbaon ha. O dako manig sa ko pero bisig gamit ni sa. Ayaw na. Imo na oh. Napa oh. Nya karon, mo relax na lang ka kay para eskwela pa ka nya. Oh, dako kay nagkabang sa ko amigo kay bayad na po na ko. Tuition karon. Oo, kay enrollment pa ya. Sige ra. Muna ingon, pasalamat na itas Ginoo kanunay no. Muna gayon sa tanan na to maagian sa tong kinabuhi, di gyud ta muwad ang paglaom ha. Kay mo abot ra ang panahon sa imo ha. Ug grasya nga ihatag sa Ginoo sa imo no, sa imong pagpaningkamot. Pas amor to, salamat kayo sa imong paghatag sa kong tao ha. Ay problema amigo kay kita ra mo magtinabang amigo. Ipadayon na imong kamayo. Sige. Amigo, salamat kayo. Sige. Amping ka kanunay ha. Oh, sige. Sige. Salamat kayo, amigo. So karon na tayo na-discover nga duwa, mo ni ang PH Rush. Atong indot mo mga ma'am sir. Mo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Six hundred. 1,900. 160. So karon ma'am sir, ang ating 100 pesos na siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na mo dula no, nasa comment section ang link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig gud mo dulaan ning online game. Ug kani nga promosyon ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So inaot ang tanan ma'am sir nga inyo ko masabtan.